hinigugman namong si Bagatnon atong sugaton sa masigabong palapakan ang mga magpapili sa umaabot nga Mayo 12, 2025. Joseph Lahay-Lahay. Mga plano para sa lungsod sa Sibagat, mo ang pagpatuman og tax holiday program alang sa mga negosyante. Pag-ayo sa mga kadalanan paingon sa mga kabaranggayan sa lungsod, ug pagpasulod sa mga investors nga magmugna og mga factory sa lungsod. Ang magpapili nga Sangguniang Bayan member, Joseph Lahay-Lahay. Abet Badahos. Mga plano para sa lungsod sa Sibagat, mo ang pakigtambayayong sa tanang mga religious groups sa lungsod, pagpasigarbo sa kulturang manubo sa lungsod, o pagplastar sa desenteng sementeryo sa lungsod. Ang magpapili nga Sangguniang Bayan member, Abet Badahos. Attorney Bam Perez. Mga plano para sa lungsod sa Sibagat, mo ang pagmugna og municipal legal ug livelihood officer sa lungsod, pagbutang og municipal electrical engineer sa lungsod, ug paghatag og subsidiya sa kapulisan, sundalo, kafgo ug mga barangay workers. Ang magpapili nga Sangguniang Bayan member, Attorney Bam Perez. Honorable Marvin Modez. Mga plano para sa lungsod sa Sibagat, mo ang pagpabibo sa lungsod panahon sa kapistahan, Pasko ug araw. Paghatag og pinansyal nga suporta sa mga mag-uuma ug mga membro sa Sitoda, ug ang pagtukod og Sibagat Community College. Ang magpapili nga Sangguniang Bayan member, Honorable Marvin Modez. RV de la Victoria. Mga plano para sa lungsod sa Sibagat, mo pagmugna sa dekalidad nga public utility terminal, pagmugna sa dekalidad ug hinlo nga merkado, ug pagpanindot sa tibuok Yemeni Park. Ang magpapili nga Sangguniang Bayan member, RV de la Victoria. Sweet Ole. Mga plano para sa lungsod sa Sibagat, mo ang pagpalig-on sa mga sektor sa LGBTQ, OFW, single parents, o retired PNP and Philippine Army. Pagpalig-on sa mga programa mahitungod sa kinaiyahan, edukasyon, nutrisyon, ug panglawas. Ug pagbutang sa mga dekalidad nga solar LED street lights sa lungsod. Ang magpapili nga Sangguniang Bayan member, Sweet Ole. Honorable Clifford Acero. Mga plano para sa lungsod sa Sibagat, mo ang paghimo sa kompletong mga kanal sa entero poblasyon, pagplastar sa entrance ug exit routes sa munisipyo, ug ang pagtukod sa dekalidad ng water system sa lungsod. Ang magpapili nga Sangguniang Bayan member, Honorable Clifford Acero. Ang magpapili nga Vice Mayor sa lungsod sa Sibagat, Honorable Aljon Kayawan. Ang magpapili nga Mayor sa lungsod sa Sibagat, Mario Sagisa Acero.
Sibagat Agusan del Sur, ang mga miyembro sa Team Acero. Uban ang ilang tagsa-tagsang ang mga plataporma magpapili ng mga sangguniang bayan: Clifford Acero, Abed Badajos, RV de la Victoria, Joseph Lahay-Lahay, Marvin Mukdes, Sweet Oleg, and Am Perez. And for Vice Mayor Aljun Kayawan, ug ilabi na mga kahigalaan, dili nato kalimtan sa Mayo 12, Mayor Mario Acero. Watching